Pinaagi sa Special Area for Agricultural Development kung saad sa Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ni asenso ang Kiblawan Tilapia Raisers Association kung KTRA kay nagventure na sab sila og laing produkto nga dili lang sa pagbuhi og pagpadako og tilapia. Naghimo na sad sila karon og produktong patok sa masa. Kini ang ready-to-eat marinated dried tilapia nga ang miyembro mismo sa asosasyon ang naghimo din ng tilapia nagikan rasab sa ilang mga punong nga sila mismo ang nagpadako. Miligo ng grupo pinaagi sa Special Area for Agricultural Development na programa sa gobyerno nga nagsuporta sa mga asosasyon aron molambo. Nakahatag sab kini og dugang panginabuhian og kita sa matag pamilya. Dili sab sila maglisod sa pagpauga sa tilapia kay aduna sila kaugalingong dryer nga dili magsalig sa init sa adlaw. Pinaagi sa programa, itagaan sab sila og mga timbangan og freezer aron mapreserba ang ilang mga produkto og aron magpadayon og mas mulambo pa ang panginabuhian og masustentuhan ang food security program sa gobyerno. Gipanghatagam sa sila og tilapia fingerlings. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.